Hello guys, majong adlaw ni jong tanan. Diya karon ding adlaw guys. Galabad ahang buno-buno, labad ahang balatian kay nadaga ko. Karon ko kasuway nga gahang dugo ni abot og kuan. Hapit nang naabot og kanang katapusan ba kasagaran dugon ko kay mga tenga-tenga mas buwan. Grabing labara gid ang karon pa ko kasuway gidugo nga grabing labara gahang nga mura ko bunaw nigbarag. Diya karon day guys na may bisita. Tan sila ko andare guys, sila undo si Parami. Diya si Tere kay di amandare kay katuning laag sila gapon mayor na lagi na gibugas gali ko guys na ning laag sila mayor dere gahapon. Diya si Tere wa pagi pa uli na Ate Merby. Gibugas ko guys. Basta bugasin ko mana ni tiwalhanan nga nadaga ko. Nagmila-mila is real. Nja karon kay ni palit man si Ate MO ganang nay alimang warang dighana makakita ra mo guys. Nja amo ang gataan. Nja pod magluto ko og kuan kanang saging prituhon ra siya to kay ko kamaog banana Q labong natug ang mga baby. Kuan gid guys, sakit gid gahang balatian. Wa koy gana mo kaen og dugon ko. Koy gana mo kaen ja. Kapoy ra pa jud dugon ja mo biyahe ko ro pohon guys, maribuhok. Excited na ko. Ug bila gahang bog. Nalit man ni hang dugo Ngano ni? Kasi graba. Inja guys, kanang nay karon pa pud ko naka-vlog kay kuan. Busy man. Mawa ko mag-vlog kada sila mga bisita gapon taga San Pascual. Mawa ko. Unsa guys, pakitaan ra man unsa guys, kuan ako saging magluto. Kamuti. Og saging. Na. Ikaw rin sasaging kay. Isa karaghanan. Hani kuwang, unti ka? Kuwang, ambot ng uwi. Ha? Sure. Ano mo na, gugoy? Tawag basta kuwang lagi mong tawag magsapot-sapot lagi ka. Putos lagi ka ba? Ano man ako po? Dah liruh agak jemu pikas.
Anad man. As. Ausi lagi. Ausi. Be. Hanutoy ka, Jo. Sa una kuan ni. Hani. Masamad. Dia tahu ko na ko. Hiwa-hiwa, luto-luto. Bebe. Naungga. Hala Jud, lukso. Ash. Ya. Jo ni mentulog dan ha. Jalan lah. Ayo. Nansa naman itong video nga gwapo naman lagi mo. Tiya, ganahan. Ganahan ko. Hagbay ga pila na kanawang na nimo to na sa YouTube. Alisod. Di na madagag malubaan na. Ikasin ko nung dati nga. Tama ko lagi. Patay. Preso sa kaya. Lalo ay raman. Tambok baka na. Bisig agpa agrapay tambok. Yung sa timana nagbadya ya. Ito mong lagay. Ba kasi dia. Wa man lagi ning init ilay. Unsa man 45? 45. Pagko ko man lagi mo na siguro gigawas ko. Kapangaping dawangan eh. Ba gede dah. Wala tambok na. Lay, ano kaldo rin lay? Naong Kuya Isar. Naong alimango. One down. Di na maak siya ro maak pagkatid na. Siya migking. Labog librong itom. Ukab dito. Grilling pag-amaw. Uwang eh. Wala ba ka nang nga agtai? Bubur kita naman. Ala, tambok ka ra ba? Ha? Diya. Naol, budget tambok. Sunog kitiw. Kitiw-kitiw kung ikaw. Liray ko ra isa. Tambok di ay, budget. Wajar ka kakaasalag ya? Haman. Hagbay, rang lami arba. Ba, napawas rip, napatilay. Tunay sago. Nakakaan ka? Tulo. Kalata. Ya, Yan ang ganahan kay dagke. Paak. Ara kapaakan. Tambok ya dek. Paak re lami dia na. Tawa re puro tambok re. Ni wag nagdek re ni wang. Like orange. Na karang isa. Bajay ko no ning kitiw ko no kijang ikog.
ug baji. Yan na guys, amo ning tunuan. Lami kay araka. Tambok. Angkon damo. Lami pag nagluto. Lami jud samot. Among panakot dia. Sili o kanang sana ako ay kani ba? Yes. O kuan kanang nay luya. Ing ani nagajay bubarato ra day ni rumte kani. Mahal ka sa daning violet. Mahal ang puti. Haningan ni hala nalilata nam dining uban. Kani ba guys, agliso dani ang gitigom kay itanom na arong nailiwat. Bidaan. Sa kumahan siya. Sana all gugmaan. Grabe ko na ka. Wala ko himong. Wala ko pankuag. Kaparan. Datangag sprite. Dilay. Grabe di kaihit ka lang. Sprite. Kaihis ka lang. Karoon pa kung Ayun, patang ka ganun. naman. Patay. Hindi ka naman